Formal ng tak-opan ang kasaulugan sa 500 Year of Christianity karong Domingo pinaagi sa Santos nga misa sa buntag nga sa ulugon sa CBCP President o prosesyon sa pagkahapon. Anang report ni Luan Merondina. Sugdan kini sa processional march sa Magellan's Cross sa alas 10:30 sa buntag, paingon sa Cebu Metropolitan Cathedral alang sa alas 11 sa buntag nga Santos nga misa. The Holy Mass presided over by the President of the CBCP and something like 12 bishops plus the Papal Nuncio. Subay niini sa ulugon usab sa mga parokya ang closing mass sa 500 years of Christianity sa mga parokya sa Sugbo. Sunday morning, there will be a simultaneous closing mass in all parishes in Cebu, preferably at 11 in the morning. Gawa sa pagtuman sa health protocol, awhag usab sa quick response team sa Dakbayan sa Sugbo nga likayan ang pagdala og balloon o pag-selfie-selfie aron makalikay sa stampede. Kuyaw kayo nga kanang combination kandol ug ang balon delikado, so that's why ato nang giingon ng ato mga prisoners nga wala lang tay balon. Sukad-sukad, wala may nadawat nga intel report ang kapulisan sa mga tao nga gustong mutisok o kasamok sa reliyosong kalihukan apan gusto lang silang maniguro. That's why nagyapon ang ato ang mga personnel. And in fact, ato sa nang i-panel ang ato ang cathedral before sa event. Samtang awhag sa chairman sa Grand Procession Committee sa mga tao nga likayan ang pagsulub og mga kolor nga nagpadayag sa kolor sa kandidato nga gipaluyuhan aron mapabilin ang kasagrado sa kalihukan. Nga dili na mag-wear og shirts nga doon na ba'y gipaboran, no? Mga political shirts. Ato purely religious na gini ato Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.